Roda sa mga batang skateboard dito. Yay, mga ayo na po dito. Kwarta, babe. Ha? Palit lang bugas. Asa? Ngayon ni kwarta, palit lang bugas. Asa man ni mo papa? Kwarta. Naman ay sakit, te. Hindi totoo yan. Kani? Doon ako na, te. Eh, uya po ninyo. Eh, ang sabi kanina sabi. Ang kani Salamat, te. Salamat ya. Uya po ninyo. Eh. Uya po dato nila. Eh. Yaga-yaga masiguro to sa yahang papa. Bay, kay Japanese makayo. Purma. Sunta. Gani daghang kita galin. Sabihan kita karon daghang kita nalimusan ba no? Natay 500 o tunga tani ha. O, katong sinsilyo imuhatong sinsilyo niya plus kapayas. Oh, ako na rotaan ng Ako ra ni 500 imo ni kapayas. Ako na ng Ayun, 500, uy. nanam kay sinsilyo Ah, ko. kapayas ra ako. Ano mo kapayas kanina ko 500 ra. Sila dapit. Eh. Siguro. Siguro ni laki ni. Excuse me. Wala gay, gara-gara dyan ang inyo haba. Okay, nood mo. Eh, ang tagot inuod ang tana, eh. Ate ko ba ni? Luy, mana ko. Pak!